madyong adlaw ni Sutanan, di ami sasakjanan kay padumi karon og tubigon port. Tumi sa Cebu kay na ako importante nga atun sa Cebu Doc regarding sa ang operation. Nagkuan ko nagdagog breast pump kay arong continue gihapon kay ahanggi mas pasanog pump ni ang breast kay arong diretso bitawag ang milk supply di siya makat. So ibili na mas Dalton dapat man ang tamang uban sila Queenie ug si Dalton, si Terry, si Junjun Stevie. Diya kay last minute man jud nga pawad sa gitugot sa Ginoo kay gahapon naghipos na gud mi. Andam lang mga sininang Dalton gipagsudan sa bagan nang malaag lagi mi nga na. Nakadawat bitaw na Queenie og kanang message nga nasa meetingan bitaw sa Pantawid program apil mo na sila. Diya karong adlaw importante man sa kaadto Queenie. Diya stiri po, nakalimot po stiri nga karon rin pang adlaw gyud ang inject sa pinji. Ara lagi kaadtong ka timingan jud kaadto man diya karong adlaw nakaset jud nga mo adto mi kay diya. Si Junjun po importante paglakaw karon kay maguban sa iyang papa magpatambal. So, grabe laging ko ana diya ara na pud na magsabot nga okay na. Pero pag ning kalit jud bitaw nga na wa din gitubod jud nga makauban sila. Pero sa kinalaman sumo nang kami rang duha. Sunod na lamang to Dalton dadug Cebu dagdag na. Gusto gaguan guys, mao nagsakdanan mi kay wa pay uwan magmotoran ta merong tipitris gasolina. Kay makamotor na mambugkog. Oh guys, grabe nagukod mi guys. Abi mig din mi makaapa sa 130. Wala na ka ako start part. Na. Mana? Nag-close na. Paspasa. Gi nihanjo ra gani ko. Nagdudapan sa kog buongon. Pinaspasa inton mig lakaw. Ha? Wa. Dito hanggang dito sa house ka. Ano to ah? Nakamulisod mis parking. 15 minutes food mi nangit ka-parkingan. Kirit-kirit in taon tanan ning lakaw. Ara paspasam day mudagan no. To ah. Sa ka oras naman to. Nakasakay na batag nga na? Likramo ko nga. Kaisan ra ba ko din na may CR da no? Di, hegbag na di sira sa di kay narabay silpon. Maglisod ko ka na kay kutan. Kanang gagmay. Ipausod nang nanggibitay. Folder. Hello na ra do makapili na ta. Nag-biggest ta. Sibu palagi. Tibot pa. Saman ka. Kagbuwan. Ano tagi? Lit na. Ay, ka. Kusagad ba? Ano tagi? Dari. Hoy. Hindi ko tabang. Ano tig maliit na. Tingnan nagsakinan. Dali, sakang. Ay, next na sa akong isakiran. Ito ni Mao. Asa na? Apa? Bo. Awiri sa rin pagkaan, kay mangihi ko. Pandai ka. Wa ko kay baw kay uban sa bakante. Sunod sa dito ko. Apa pangitaan na kana dito. Hi. Katawa man ka. Thrilling nga naglibot-libot mo. Kirog-kirog ko oy. Abi mo nila gapas. Ando naglakaw pa din. Ang taon. Okay na, di lang makakalampingan ang sakyanan. Okay ra kono sa dito safety ra. Okay ra kono. Nagdadam gud mi sa tanan lagi. Uwan man di ko yung motor. Hindi nakasave tagkuan. Yan ang bayad sa port. Lagi and then uli na tag nangagibang na tong Ano? portahan. Madyo galing gi-check agi sa kaling sa kaportahan sa kuan. Naka-abre. Atras kay abri man di ay. Wata kadagan po no. Wa. Sa tubangan ba Miss TV? Really. Ato Pila ka ni ka oras? Murag usan ni Duha? Captain. Point. Kindly direct your attention to the screens in front of you.
for the prayer and presentation on the safety features of the vessel. Please make sure that you are settled in our area designated seats. Thank you for your minamahal na pasahero. Hindi nagagalak na namin ayon sa inyo na ang mga stores ay nakaantabay sa lahat ng lugar. Thank you. Kung kayo po ay may huwag mag-atubiling tawagan ang kanilang pansin. Hangad at ikatutuwa po namin magbigay serbisyo sa inyo. Lagi, kabog na. Abog na. Palutua sana. Ay bawal Palutua. Pangon din eh. Basta kay chicken. ang pakikialam Ayaw diha. Ay naman ni butang. Ha? Ayaw diha. ng mga smoke detectors ay paglaban at may karampatang Kasan ni butro? ayon sa batas. Sa pagkakataon ito ang Majabhan ko ha. pansin sa mga TV screen. Aming mga mahal na pasahero, para sa inyong kaligtasan, pakituon po ang inyong pansin sa mga crew na nasa harap ninyo na magtuturo kung paano gamitin ang life jacket kung sakaling may sakuna. The life jacket is in a plastic pouch under your seat. When the situation calls for its use, slip it over your head. Pass the straps around your waist and adjust at the front. For additional security, tie the collar straps as well. Kung nakatang namin yung within this month, kasunod na ang portalan ng sisters, ma-return mo, kailangan ang diferensya. Thank you. Sige. Party mo. Ay, so, PR na po. Wala ko pa ang po. Para 15 na lang sa lahat ng 55 sa copy. Thank you. Ano na yung wifi? Lang ka na eh. Okay, Prof pa nga nagamit to, sikat na vlogger. yan namin sa Cebu. Laban na karon si Akiro Mix Vlog. Bato yung mga Po, Akiro Mix Vlog. Akiro Mix Vlog. Nagkita mi asawa kay taga Garcia Hernandez. Dapat ay gamit ganyan taga Danau, daghay taga Buhol na Resibo. To nakatuli na ba? Sige, ma-picture sa ta. Dali ba? Ngita mig taxi padung mi karon sa Ayala kay mudung mi sa Baysang Maninay. Biskita mi karon dat ay mi muulig Bohol. Ani Kapitol. Oh, Rosalie Mayura. Oh, daray mga Ibo or ang lami ka adso sa mga nangita og kuan helmet. Nga Ibo or dagana diri oy. Sunod na tapalit. So ato mi magatang og taxi para dito na Ayala. Tabok. Okay, maghuwa ta og stoplight kay Endagma. Takpan ta jaywalking. Okay, dito dagan. Ay, dagan. May taxi di, wisod. Oh. Dali, pakay ta sakay. Abre. Alcobs. Alcobs kondo sa Ayala. Ingon bitaw kung way sakay, dugay-dugay ka. Hindi ako kabantay. Excuse me. So, karon makagahi mo. Uliin man tamig sa June, kay na may hang maninay dari sa Ayala. Chat man ni, nga nga hapit ko no ko. Arba ko'y gasaw eh. Di man tatoy ka na rambutan bagi pang pupo ni Tirin dyan kay. Man mabit-bit yan. Dali po may pagpadung ka. Nagapas mis biyahe sa kuan barko. Series. So, bala magka. Mga tami ate Ilin ron. Gasay ka ng dol-dol. Rabit ang turis. Pat ladyo man gud putong mga kuan. Yung mga Siraw Garden, yung ladyo man, mara magkapoy yung lawas mo ito. Pero it depends upon the energy of Flora maybe. Kung balik bagang energy, gapon mo good,
o ganina, grabing lujahan na, di dyan ma-predict na itong labas, babas na maoperahan na thyroid, kaya mga magaling nag-regulate sa itong energy na itong thyroid, mo na nagkuhan sa itong energy, ang metabolism na murag, hinay ka dyan metabolism, kay, sa gamay rin, ang kanan na nagkanako, mga bagto na rin magka, pati kang tidyan, nagpumbitay na, laylay na. So, laylay. So, first time na mo magkita na at Eileen karon gikan sa katong kasal na mo, kay tagtuod naman dyan pa dahil mo magkita, tuig na kapin. So, excited ko makita mi. Mawanig nag-sponsor sa ang grabing lami ang gawon. Naghanap dyan na ikag na itong gawon na nga na nga, grabe programa yung gawon, maramag dato, lami makasagawon. Pang dato mo ko itong gawon, pero ang nagsuot, ubri mo tra, nadaratas gawon. So, mato dyan ka-sponsor sa ang gawon. O, matuta karon sa isang kundo. Made in Cebu. Tangkuan to. Nakalimot mo ko sa designer adto. Famous na designer sa Pilipinas. Ba siya design sa mga gown sa mga Miss Universe, mga na ba, mga beauty pageant nga. Kuan. Siya mo itig design. Kuya wala kasuot tas isa sa itong gi-design barang bungga ka adyo. Ay, maadyo ka wa traffic ron. So anyway, this is my husband. Cebu Capital Complex. And bao gigutom na ka? Sayang ang pagkaon eh. Hala na, di service center dari sa Wawi doy. Naman. Nangita ba sa kong service center sa Wawi? Okay, nako ipaadyo. Masang ipaadyo. Secret. So kaman transaction sa Cebu Dok, pagkahaman man ang diretso na may laman ninay. Shout out sa mga officer ato sa Cebu Dok sa check releasing, dagang salamat ninyo kay gitabangan jud ko ninyo kay wa ko na tabangan di na makuha ang refund kay nangita man gud sila og kanang ID bitaw nga kuan ako minjo nako wa mo koy ID nga valid gud minjo nako kay PhilHealth raman. So madugani kay napod si Terry ato sa among boarding house ang gipa-picture ang nagamong marriage certificate para maklaro jud ba nga kanang kuan jud may married me kay aghang PhilHealth kay married naman to kaya naman gi-update kay na naman si bata arong masakay ag bata ba. So madugani kay buutan sila jagi pa gi-free pagkatag ko nila og kanang print gi-print agang marriage certificate kay di man tumain ka sa bangko kanang wa ko edi nga sakto jud bas apelyido madyo gani gi-consider na nila ja sa mga gwardiya sa PDO ni Kuya Eduardo ilog sa mga kauban nga gwardiya ga picture me ja wa man ko maka-vlog dito kay nagpanic attack ko kung kuan na kapudya na nga kurkurog daghang kamot kay mama ni ako magpanic attack lagi ko so wa ko ka kuan dito ako ka video dito nila but taga kuan man dapat siya taga upay mo itong nalipay ba dyan nakita mi ba kay kita ba dyan mga parehong province na makita ito sa kalugar malipay ba dyan punta so okay pagka dyan ang transaction na ito sa bidik mo dyan last minute na lagi dito makuha maghuwat na punta kuan kanang Lunes or Martes dami karon sa Bohol Street ha at ang lugar na rin Amritay Street dari lapas na so mara to. Thank you kaado sa manitabang na para ma-okay ang gipang trabaho diri. Limpyo man dapat ang kalsada. Alcob sala, ora ba pita katuod na. Masa mo gari ano? Ha? Mo gari na. Wa pa. Dire. First time lagi pud sa Alcob, napit. Ay, so ani Ayala. Diri sa mga pangdato nga place. So tanjas ko andoy department store doy ha. Ngit ako gel nga nail polish. Nani lagi ka? Na ka na rin. Mahal mo gud po sa Rostans oy pangutad man. Ayala Center Cebu. So kaning Alcob dapit. Laman ta. Emang gi-search sa map? Rostans. Pangutad. Mga utad sa mga kuning taga Ayala. Kana mo no yun. Ambot. Asa di sir? Murag ka na dahil mga So sa mo. Dira kay mangutana ra laman miss. Sir, mangutana ra mi mulaag na lang Mary Small. Kay magpatagbo ra mi kay kitang tuludan ni mga saag. Doy plite. Pasa plite ere. Pag to. Ano ako to ande karon? Na all. Sige mag-post ka na si Ma'am Puli. Thank you sir ha.
Okay. So, ano ni forma? Awa mo kumaka... Oo, dani, oy. First time. First time na mo diri. Dami. Musod na lang, Miss Mall. Muchatra ko ni ate nga. Dami dari kay wakat. O, nagtaksi ang gisakyan. Hello, everybody. So, ang feel bito, diri guys, kay marutag feel nga napo ko sa Manila. Ingani ang kinabuhi before sa napo ko sa BPO, napo ko sa nga dagan kong trabaho sa Manila. Maglaroy-laroy. Pero gimingaw mo ko sa bata, oy. Awan niyo guys, Bohol Street guys, di namin mo sakay og barko. Bakla din ra namo kay Bohol Street naman dai dito padung pikas. So ani may magkita ni ate, ari may magwait ni ate sa Uniqlo. Samtang magwait mi magsudsud ako dito mananaw sa ako dito mga sinina. Ang outfit taga bukid ang dating ratabuka naman dyan na ako, ay. Wagang abagang bugtun. Di na mapugnan. Arang nagmes ilang mga dress, uy. 2.5 raman pod. Sayang nga pag 2.5, no? Hindi ko mo palit. Nga ni kamahala kay may gatas ni Dalton.